So, hi guys, mga unta. So, yan, ang akong sudan ay tilapia. Lami kaayo. So, naapog ko'y kamatis, kinisaw-saw sa toyo kalamansi, og naapog ko'y okra, nagilaga. So, gilaga na ako akong okra. Yan, mga unta. Lami kaya akong pagkaon. So, yan. Naatay ko an. Ang akong paborito, okra. Takub-kub pa siya. Dili siya lata na pagkaluto. So, ako dyan di siya gituyo na takob-kob jud kanagod kuan pa crispy pa na pag kay mapaak na ta na kuan as in crispy pa siya. Kamatis. Pangpakinis ng kutis, kamatis. Ulo sa tilapia. Lami kaayo ni siya. Saw-saw sa tuyo, ano. Lami ako. Sarap talaga pag ginasaw-saw sa toyo ba? Toyo kalamansi. Okra. May makunat kasi tiguang na. Kunat na. Kini bata-bata pa na okra. Nanat. Makadaghan jud kag rice pag mukaon kag ani-ani. Ganahan jud ko ni iyang mata. Taga-kaon jud og ulo mata jud ang akong gusto. Pwede na lang tong ulo na walay tunok. And kini iyang utok, paborito na ako. Kamatis. Sarap. Lamia. Uy. Labi na ini iyang utok, lami kaayo. Utok sa tilapia. Inahanap mo kaon og gulay para healthy. Sarap. So yun, bye!